Sabi ko, happy new year. Okay, maadong gabi nito tanan for today's video. Nagsugba mi og karne kay of course we celebrated to each other. Huy, bitaw we celebrate guys nga motagbo ta sa bag-ong tuig. So kay motagbo bag-ong tuig of course nagready mi, nagprepare mi para unja sa amo mga handa. Ay of course kay we are excited to each other to celebrate the bag-ong tuig. And of course before that ako naghangyo nga happy new year din jud tanan of course. Di lang pud ako siguro po guys ang nag-prepare sa pagkaon for today's night of course. Kabalo kang enjoy lechon dira. Magamo lang simple lang yung po pero happy gyapon mi for today's video ato nakita nga karabi katalented nga atong ang sister for today's video kay wala mi ka kuan guys ka expect nga pud nga words nga display and design kay of course nangita lang magpaagi guys kay sayang pud nga ato ang yellow card of course yellow background of course ato lang tayong butangan pud ato ang papel og 2025 kay para daw nindot pud nga ato ang bag-ong tuig and of course ang ato ang sister ang namahala ang dapita sa pag-design kay of course nintabang lang po guys og mga gunting-gunting og ninggama og mga kuan number kay para pod nindot daw nga ato ang kuan design sa ato ang tables para lang gagmay og handa lang pod para nindot pod atong design pod ba. Anin dapita guys of course na tinabangay mi kay ngano og di magtinabangay wala di magsilbi di magtinabangay oy kay ngano bayanin na og pula ni. Akong gitur ang pag-umangkon kay magnangan-langan man pod na hapit na baya pog kuan alas 12 and of course magunting pa mi kuan man mga words anin dapita. Kaya nga plano guys dili man na amo sa ako jud ang sister kay mas laisyo man jud pug nindot kayo tan-awon kung naay mga words sa ato ang design sa atong background sa ato mga pagkaon ja ang kami po nakauna na po binaka-realize mi nindot dahil po na nga napita dahil po mauna nangita big paagi so maotong nagkuha ban paper nga pagumangko nagkuha gunting nagkuha stapler of course nakapagitag paagi jud ang napita o di ba nindot kaayo nga to ang mga design for today's video aras ka unique kaayo pero kabalo mo guys kaya napita nagkamali sud ang napita oy kung unsa ang pagpaagi atong pag-stapler kay atong number 5 nagtapihi na ang atong number 2 nagampo na ang atong 0 na oblong na naunsa unsa ang pagka-perfect sa ato ang mga number nga dinalian ng punin ang dapita. Ang among plano unta sa among mga pamilya kanang kuno ba background ra yellow ra, violet ra pero ang ato ang sister kay nakanon ang mga mas lami jud kuno nandot lay ko kay mga words then anak ko po. Pag sa guding-guding sa ato ang number of course naggunti na pud mi sa ato ang words para atong sumpay ang ato ang words nga hello 2025. Aras kaniskate kayo no. Aling dapita guys nagsugod na pug gunting sa ato ang word nga hello kintahay pod. Diyon ko sa kagalingon video ko pag umangkon kay para makita sa atong mga tanga kugihan pug nga bungunting kamao pug nga mo design sa ato ang kuan this decoration for today's video. And dapita guys isimig katawa kay amo ko mga number nagtapihi, nagampo, naburos taon sa bana oy. Mas ganahan ko sa naburos sa char lang bitaw eh. Pero ang dapita guys kanang gabi una karabi jud makadiskarte kaayo ug makahappy kaayo bisan og kanang taong simple ra kaayo bitaw nga ato ang mga words ato mga buhat-buhat pero makahatag og kalipay. Kabulo mo guys nakita 26 years old pero karon ako katry og ingon ani. O di ba ato nakita ang ato ang hello na unsa ta ang lettering in town pud oy murag ka graduate og high school oy. Pero so far naning kamot ang ato ang tao karon para lang jud na ato ang design sa atong background na adyo puy mabasa-basa sa atong mga tao nga mga buwisita. So man ni ato nang gisud ang atong lettering gikulbaan po ko guys kay nganong ato ba yung suwat po kay di ba yung na may iris di ba yung lapis guys kay may iris ang ganito nga gamit is kuno siya parang pintil pin ni something nga itom color na instead of pintil pin nga color bro nga itom man ni suwat ay agi di ba nabuta ka char lang. Ay dapita guys katawaan ko sa pagumangkon kay ngano kuno agahong L mura kuno toko Ginoo ko aras kaniwang mura kuno wa kagraduate og senior high school chana all. Ningon po sa akong kagalingon sa dila na po na dahil pangyo apog ko dahin taon po nidipinsa ko sa akong kagalingon kasi di magsilbi o di tamang dipinsa ka malupig po ta. Wow kayo guys o di ka mo dipinsa sa imong kagalingon ngano ang imong kaatbang in taon po high school pa ni kang graduate na rin ka mamulitiring Ginoo ko. Ningon akong pagumangkon ingani ko pagunting tito oy ingani ha ingani pagunting ingani paglitiring kitudloan naman taon po ko sa pagumangkon oy naunsa na ba ni oy pero so far atong kagid for today's video charla bitaw guys ikan na ko sa pagumangkon ko na marag something ko sa tubig sa mong tabay bitaw marag allergy siya kayo sa tubig sa mong tabay aras ka dato oy sana all allergy ang gitariri di ta allergy ka of course lig uno mitag mga immune system oy sana all na tuaran niabot itong sister nasayop ko layo sakto ang pagumangkon nga sayop ko na atong hilo kay niwang kuno kaadyo of course atong sister na nandong naglitiring ani ko na paglitiring nasayop na dahil pugkoy na pitay katawan ko sa pagumangkon na po ingani daw ang paglitiring sa ato ang hilo idi ikaw na perfect na ka ma'am. Bugs pagkahuman of course money ato ang di ba ni final guys ha kay kuwang panighilo na to kay para mahiluan ka nako char pero so far ang atong pagumangkon nalipay kayo siya kay kuno talented kuno kayo siya design pero kamo mo guys ana sa likod sa iyang design na anay mga kahoy kay ngano di man mo ipit katong stapler kung walay kahoy. O di ba grabe ka atong pagumangkon ay napita nag-away sila kay ngano kung naikahoy sa ilaw.
Naglibog na ko diri guys, nag-away na kayo. Ano naman ikahoy sa ilaw mo eh. Ang ako po, yung taon po, nagkamalisod, nagkatawa ko nga murag sa baoy ko kasabot sa akong kagalingon. Ang napita guys, wako balo nga magkuan di ay contest kuno kung gista kayo indutan nga kuan. Nagkatawa may napita kay Happy New Year 2025, naglibog na pud may napita. O diba, gisa kasuman safety na kayo sa pagumangkon. Ang napita naglibog pagumangkon kay ngano kuno tabi sa amon di ba kuno W nga di man mo paak oy. So mga to, pag kumanad to, of course, exit ko silang buy. Ano pag among buy, of course, ato ang chef logro, di mapalupig, of course, ato ang logro naman, char lang, oy. Shout out sa ato ang chef logro for today's night. Karabi ato ang chef. Ay, alas ka ba? Kayo na, sunog ni ron. Pagkuman bugs mo na to ang final nato. Hello 2025, I'm so excited na hapit na alas 12 pagkahuman. Of course ang ato ang chef gihiwa-hiwa na nato ang chicken, natay spaghetti atong gimake sa ato ang sister for today's video. Thank you so much atong sister kasi nag-ready, siya nagluto. Ako ito nag-video na kay vlogger baya pud ta. Of course binangga bitaw atong ginaboy na apo ta diri kitad-tad na kinilaw ba ni odiday nabuta ka itong color na kinilaw mo na sinugba. Of course natay sliced bread, natay coke, of course natay sinugba nga tulingan, napot diri pansit sumpay sa tong kinabuhi, napot tay mga kuan pang passport sa tong kinabuhi bidber bagabuntag nawa kong 20 na natay pan, natay espag, of course natay bodbod. So, napita guys matong gihuwat nga alas 12 na jud. So, thank you so much ato ang fireworks sila ka Ma'am Rachel na shout out pagkatataon nag video po mi what naman di ay po wala may kaabot sa uban nga ato ang fireworks. Pagkatataon of course ang ato ang mga brothers, ato ang mga sakyanan gibat yung tingog na napita. Grabe bakbas atong pagumangkon oy kay plus 12 na lukso ta ay maglukso kay mo gagawin ka puto trigya po mo char lang. Before mag-end tong videos guys, ako nagpasalamat sa atong mga followers na nagtan-aw karon. God bless ninyo og amping ta sa kanon sa atong mga biyahe kay of course ang panahon karon of course laisyo na kayo char lang bitaw oy. Thank you so much for watching. Og gusto wala pa naka-follow sa akong Facebook page, follow na kay aron magrasyahan mo sa Ginoo. So thank you so much. Bye bye.